Genesis 38. Nahitabo ni adtong panahona nga si Jehoda milugsong gikan sa iyang mga igsuon ug miadto sa usa ka lalaki nga ahalo-mahanon nga ginahanglan si Hera. Og hingkit-an ni Juda didto ang anak nga babaye sa usa ka tawo nga Kanaanhon nga ginganlan si Sua. Og siya gikuha niya og siya miduol kaniya og siya nanamkon og naganak siya og usa ka anak nga lalaki og iyang gihinganlan ang iyang ngalan si Er. Og nanamkon siya sa pag-usab og nag-anak siya og usa ka anak nga lalaki og iyang gihinganlan ang ngalan niya si Onan. Og miusab sa pagpanganak siya sa usa ka anak nga lalaki og gihinganlan ang iyang ngalan si Sela og didto si Juda si Jesib sa iyang pag-anak. Og si Juda nagpili og usa ka asawa alang sa iyang panganay nga si Ir nga gihinganlan si Tamar. Og si Ir ang panganay ni Juda mao'y taong dautan sa mga mata ni Jehovah og gikuhaan siya ni Jehovah sa kinabuhi. Unya si Juda miingon kang Onan, sumulod ka sa asawa sa imong igsuon ug pagminyo kaniya ug magbangon ka og kaliwatan sa imong igsuon. Ug nahibalo si Onan nga ang kaliwat dili maiya ug nahitabo sa pagduol niya sa asawa sa iyang igsuon, iyang giula kini sa yuta aron sa dili paghatag og kaliwat sa iyang igsuon nga lalaki ug ang iyang gibuhat nakapasuko sa mga mata ni Jehovah ug ingon man usab gikuhaan siya sa kinabuhi. Og si Juda miingon kang Tamar nga iyang umagad nga babae, magpuyo ka nga balo sa balay sa imong amahan hangtod nga madako si sila nga akong anak nga lalaki. Kay miingon siya nga tingali siya usab mamatay nga ingon sa iyang mga igsuon og si Tamar milakaw og mingpuyo sa balay sa iyang amahan. Og sa miagi ang daghang mga adlaw namatay ang anak nga babae ni Sua nga asawa ni Juda og si Juda gilipay og mitungas sa mga manggugunting sa balahibo sa iyang mga karnero sa timat. Siya og ang iyang abyan nga si Hira ang adulamahanon. Og ipahibalo si Tamar nga nagaingon, ang imong ugangan mitungas sa timnat sa pagunting sa balahibo sa iyang mga karnero. Unya iyang gikuhang mga bisti sa iyang pagkabalo, nagtabon siya og usa ka pandong ug iyang giputos ang iyang naong ug milingkod siya sa pultahan sa Enaim nga diha sa luyo sa dalan sa timnat. Kay nakita niya ang nagdako na si Sila ug siya walay ikahatag nga maasawa niya. Sa hingkitan niya si Juda nagunahuna siya sa kini usa ka bigaon kay gitabunan niya ang iyang naong. Og misimang siya gikan sa dalan og mingon siya kaniya, umarika gipakiluoy ko kanimo nga patipunon ako nimo sa paghigda kay wala siya mahibalo nga siya mao ang iyang umagad nga babae og siya miingon unsa man ang ihatag mo kanako aron ikaw makaduol kanako. Og siya mitubag, padad-an ko ikaw usa ka nati nga kandi nga gikan sa panon. Og siya miingon, muhatag ka ba kanako og saad hangtod nga ikaw makapadala ni ana? Unya mingon siya unsa ba nga sa ara ang igahatag ko kanimo. Ug siya mitubag, ang imong singsing ug ang imong baklaw ug ang imong sungkod nga naa sa imong kamot ug kini gihatag niya. Ug siya miduol kaniya ug siya nanamkon gikan kaniya. Og mitindog siya og milakaw ug iyang gikuha ang pandong sa ibabaw niya ug gisulob niya ang mga bisti sa iyang pagkabalo ug ipadala ni Juda ang nati nga kanding gikan sa mga kanding nga bayi sa kamot sa iyang abyan nga adulamahanon aron sa pagkuha sa saad gikan sa kamot sa babae apan ang babae wala hikap lagi niya. Ug nangutana siya sa mga tawo ni atong dapita nga nagaingon, hain ba ang bigaon nga nagpuyo sa daplin sa Enaim? Ug sila maingon kaniya, wala makapuyo dinhi ang bigaon. Unya siya mibalik kang Juda ug miyon siya wala ko hikap lagi siya ug miingon usab ang mga tawo ni atong dapita nga didto wala makapuyo ang bigaon. Ug si Juda miingon ipadawat kaniya kaniya aron kita dili mahimong talamayon, tan-awa akong gipadala kining kandi nga nati ug wala mo hikap lagi siya. Ug nahitabo nga sa katapusan sa ikatulo ka bulan gipahibalo ni Juda nga nagaingon si Tamar nga imong umagad nga babae nakighilawas og labot pa siya nanamkon tungod sa pakighilawas ug si Juda miingon, kuhaan ninyo siya og padaobi siya. Sa gipatubang na niya nagsugo siya sa pag-ingon sa iyang ugangan nga lalaki, sa lalaki nga tag-iya niining mga butanga na namkon ako. Ug miingon pa siya ilaha nagpakiluoy ako kung kinsa kining mga butanga ang singsing ug ang baklaw ug ang sungkod. Og si Juda mila kanila og mingon, siya labing matarong kay kanako, kay siya wala ko'y hatag kang sila nga akong anak nga lalaki, ug wala na gayud siya moduol kaniya sa pag-usap. Og nahitabo sa mga panahon sa iyang pag-anak tan-awa, dihay duha sa iyang tiyan. Og nahitabo sa pag-anak niya nga migula ang kamot sa usa, ug gikuptan kini sa nanabang ug gihigtan ang iyang kamot sa usa ka lugas nga hilo nga pula, nga nagaingon kini ang una nga migula.
Apan nahitabo nga sa gibalik niya pagsulod ang iyang kamot, tan-awang yung igsuon nga lalaki. Migula og siyang mingon ngano nga gibuhat mo ang pagbuak alang sa imong kaugalingon. Ug iyang hinganlan ang iyang ngalan si Pers. Ug sa ulahis migula ang iyang igsuon nga lalaki ang may lugas sa hilo nga mapula sa iyang kamot. Ug iyang hinganlan ang iyang ngalan si Jara. Genesis 39. O gidala ni Jose ngadto sa Egypto o gipalit siya ni Tupitar sa usa ka dakong tawo na faraon nga ang pangulo sa mga bantay nga Egyptohanon sa kamot sa mga Ismaelahanon nga maoy nagdala kaniya didto. Ug si Jehovah diha naguban kang Jose sa pagkaagi nga siya nahimong tawo nga mauswagon nga dito siya sa balay sa iyang agalon nga Egyptohanon. Ug nakita siyang agalon nga si Jehovah diha naguban kaniya ug ipauswag ni Jehovah ang tanan nga iyang ginabuhat sa iyang kamot. Mao kini nga si Jose nakapahimuot sa iyang mga mata ug siya nag-alagad kadiya ug siya gihimo niya nga tigyanan sa iyang balay ug itugyat sa iyang mga kamot ang tanan niyang katigayunan ug nahitabo nga sukad sa pagkahimo niya nga tinugyanan sa iyang balay ug sa tanang niyang katigayunan nga gipanalanginan ni Jehovah ang balay sa Egyptohanon tungod kang Jose ug ang panalangin ni Jehovah diha sa ibabaw sa tanan nga iyang katigayunan sa balay ug sa uma. Ug iyang gitugyan ang tanan niyang katigayunan sa kamot ni Jose ug siya wala manghibalo kung may diha pa ba kaniya gawa sa tinapay nga iyang ginakaon ug si Jose matahon ug naw ug ikahimutan pag-ayo. Ug nahitabo nga sa tapos ni ini mga butanga nga ang asawa sing agalon kanunay nagatutok sa iyang mga mata kang Jose ug miingon siya umarika umipon ka sa paghigda kanako. Apan siya nagdumili ug mingon siya sa asawa sa iyang agalon, tan-awa nga ang akong agalon wala magtagad sa mga gisaling niya kanako dinhi sa balay ug ibutang niya sa akong kamot ang tanan niyang kaugalingon. Siya dili labaw kay kanako niining balaya ug walay bisan unsa nga butang nga iyang tag-ina kanako gawas kanimo kay ikaw mao ang iyang asawa busa unsaon ko paghimo kining dakong pagkadautan ug makasala batok sa Dios. Og nahitabo sa mga nagsulti siya kang Jose sa adlaw-adlaw ug siya wala magpatalinghog kaniya aron sa pagtibon sa paghigda kaniya ni sa pagpuyo uban kaniya. Nahitabo niya atong panahon nga misulod siya sa balay sa pagbuhat sa iyang katungdanan ug walay bisan kinsa mga tawo sa sulod sa balay. Ug siya gigunitan sa iyang bisti nga nagaingon, "Umari ka, umipon ka sa paghigda kanako." Unya gibiyaan niya ang iyang bisti sa iyang mga kamot. Ug mikagaliw siya ug migulan ngadto sa gawas. Og nahitabo nga sa nakita niya nga gibiyaan ang iyang bisti sa iyang mga kamot og mikalagyaw siya sa gawas nga mitawag siya sa mga tawo sa iyang balay og nagsugilon kanila nga nagaingon, "Tan-awa ninyo nga gidad-an kita og usa ka Hebrehanon aron sa pagsipala kanato. Kini siya misulod nganhi kanako sa pagtipon sa paghigda ug ako misinggit sa taas nga tingog." Og nahitabo nga sa nadungog niya ipatugbaw ko ang tingog misinggit ako. Nagibiyaan niya sa luyo ko ang iyang bisti og mikalagyaw siya og migula ngadto sa gawas. Og iyang gibutang sa luyo niya ang iyang bisti hangtod nga miabot ang iyang agalon sa iyang balay og iyang gisugilon kaniya sumala ni mga pulongan nga gaingon, "Ang ulipon nga Hebreohanon nga imong idala dinhi kanamo misulod nganhi kanako sa pagpakaulaw kanako." Og nahitabo nga sa gipatugbaw ko ang akong tingog ug misinggit ako, gibiyaan niya ang iyang bisti sa luyo nako ug migula siya ngadto sa gawas. Og nahitabo nga sa hinungdan niyang mga pulong nga mga gisulti sa iyang asawa kaniya nga nagaingon, "Mao kini ang gihimo kanako sa imong ulipon mi sa laob ang iyang kaligot-got og si Jose gikuha sa iyang agalon." Og gisulod siya sa bilangguan, dapit nga didto ginabilanggo ang mga binilanggo sa hari ug siya nahibilin didto sa bilangguan. Apan si Jehovah diha naguban kang Jose ug nagpakita kaniya sa iyang kaayo ug gihatagan siya og kahimutan sa mga mata sa punuan sa bantay sa bilangguan. Ug ang tinagyanan sa bantay sa bilangguan nagtugyan sa kamot ni Jose sa tanang mga binalanggo nga diha sa mga bilangguan o ang tanang mga ilang ibuhat dito siya mao ang magbubuhat. Ang pangulo sa bantay sa bilangguan wala magsusi sa bisan unsang butanga nga diha sa iyang kamot kay si Jehovah diha naguban kaniya ug ang iyang ginabuhat si Jehovah maoy nagpatuloy. Genesis 40.
Ug nahitabo sa human niining mga butangang ang magbalantay sa bino sa hari sa Egypto ug ang mabubuhat sa tinapay nakapasuko sa ilang Ginoo ang hari sa Egypto. Ug nasuko si Paraon batok sa iyang duha ka tinugyanan batok sa pangulo sa mga magbalantay sa bino ug batok sa pangulo sa mga magbubuhat sa tinapay. Ug sila gipasulod niya ang mga binilanggo sa balay sa pangulo sa bantay sa harianon ngadto sa bilangguan sa dapit diin si Jose nahibilanggo. Ug itugyan sila sa pangulo sa bantay kang Jose ug siya nag-alagad kanila ug nagpadayon nga binalanggo sila sa usa ka panahon. Ug silang duruha na nagdamgo sa usa ka damgo sa usa ni ana ka gabi, tagsa-tagsa sumala sa hubad sa kahulugan sa iyang damgo ang mga magbalantay sa bino ug ang magbubuhat sa tinapay nga didto ginapos sa bilangguan. Og si Jose misulod ngadto kanila sa pagkabuntag ug mitan-aw kanila ug ania karon nga nagsubok sila. Og nangutana siya sa mga tinugyanan ni Paraon nga diha kauban niya sa bilangguan sa balay siya nga galon nga nagaingon, unsay hinungdan nga nasubok karon ang inyong mga naw? Og sila na nagpanubag kaniya, nagdamgo kami og usa ka damgo ug walay kinsa nga makahubad. Og si Jose miingon kanila, dili ba iya sa Dios ang paghubad sa kahulugan? Ginapangilopo ko kaninyo nga isugilon ninyo kani kanako. Ug ang pangulo sa mga magbalantay sa nagsugilon kang Jose sa iyang damgo nga nagaingon, sana nga damgo ako ani karon ang usa ka punuan nga para sa atubangan ko. Og sa punuan sa paras adunay tutulo ka mga sanga ug kiniingon sa nagapalalang singsing ug namulak og ang iyang mga pinungpong na munga ang mga paras nga hinog. Ug ako nakakupot sa kupa ni Paraon ug nakuha ako sa mga paras ug ipug ako kini sa kupa ni Paraon ug gitunol ko ang kupa sa kamot ni Paraon. Unya miingon kaniya si Jose, kini mao ang kahulugan niini, ang tutulo ka mga sanga mao ang tutulo ka adlaw. Sulod sa tutulo ka adlaw pagabayaw ni Paraon ang imong ulo ug ikaw igauli niya sa imong bulahaton ug mga tunol sa kang Paraon sa kupa ingon sa gibuhat mo kaniadto sa magtitiing pa ikaw. Apan hinumdumi ako kung maayo ang imong mga dangat ug nagapangalyupo ako kanimo nga maluoy ka kanako isulti mo ako kang Paraon aron ako makuha mo gikan niining balaya. Kaysa pagkamatuod gikawat ako sa yuta sa mga Hebrehanon ug ako walay nahimo tungod niya na aron ako ikabalhog niini nga bilangguan. Og sa nakita sa pangulo sa mga magbubuhat sa tinapay nga hubad sa damgo maayo niining siya kang Jose. Ako usab nagdamgo nga ania karon may tutulo ka bukag sa tinapay nga maputi sa ibabaw sa akong ulo. Og sa bukag nga didto sa ibabaw diha ang tanang linuto nga kalanon alang kang Faraon. Ang gikuha sa mga langgam ang mga tinapay sa bukag nga didto sa ibabaw sa akong ulo. Unya mitubag si Jose og mingon, kini mao ang iyang kahulugan. Ang tutulo ka mga bukag mao ang tutulo ka adlaw. Sa pagkatapos sa tulo ka adlaw, ibto ni Paraon ang imong ulo gikan kanimo ug ikaw ipatibay niya sa usa ka kahoy ug ang mga langgam magatuka sa imong unod gikan kanimo. Ug mao nga si katulo ka adlaw ang adlaw sa pagkatawo ni Paraon nga naghimo siya og kumbira sa tanan niyang mga alagad. Ug gibayaw niya ang ulo sa pangulo sa mga magtitiing ug ang ulo sa pangulo sa mga magbubuhat sa tinapay sa taliwala sa iyang mga alagad. Ug iyang gipabalik sa iyang katungdanan ang pangulo sa mga magtitiing gihatag niya ang kupa sa kamot ni Paraon. Apan iyang gipabitay ang pangulo sa mga magbubuhat sa tinapay ingon sa gipahayag ni Jose kaniya. Apan ang pangulo sa mga magtitiing wala mahinumdom kang Jose kundi hingkalimtan siya. Dalaygon ng Diyos kanatong tanan. Amen.